Usa ka drug surrenderer ang gipusil patay sa barangay Cambaro. Dakbayan sa Mandawi kaganinang buntag. Si Chona Carion sa report. Nagsakay pa sa natumbang motorsiklo si Danilo Cantila, 53 anyos, human po sila sa Purok Ampalaya, Barangay Cambaro, pasado alas 6 kaganihang buntag. Ang biktima giingong giatngan sa duha ka mga lalaki nga nagsulub og bonnet ug dayong pusil samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo. Nakahiagom og samad pinusilan sa nagkalain-laing bahin sa iyang lawas ang biktima. Nasayran nga si Cantila, usa ka drug surrenderer, ug gani mipaubos siya sa community drug rehabilitation sa ilang barangay nga matapos na unta karong December. Apan mato di Senior Superintendent Julian Intoma, City Director sa Mandawi City Police Office, nga padayon ang pagpamaligya sa gidiling droga sa biktima bisan pa man nga misurrender na kini ug mipasalig nga hununguna ang illegal nga kalihukan. Gani subject unta si Cantila kinsa usa ka high value target sa Station 5 sa anti-drug operation sa kapolisan niadtong miaging semana. Kauban siya gyapon atong tricycle nga gipusil diha. Mo nay sakit nga palandong mo na sila mo appeal, mo surrender, din pagkatapos mo balik gyapon. Resulta ang ilang mga kaubanan nga usay dili na nila magkauyon sa ilahang negosyo, mura say mutira sa ilaha. Ang pamilya sa biktima miingon nga nag-usab na si Cantila human sa hugot nga kampanya ni Presidente Rodrigo Duterte batok ginadiling drogas. Chona Carion, Balitang Bisdak.